day tay. Oh, may ngot daw. Oh, ang uto naman daro tay. Sana mo day. Kuan ma. Kanang muta na tagos sa mga tay. Oh, Kanang nakay na bantayan nga mo palit ang motor. ako kuno na ko motor ko palit. Kay ako mo nga. Kanang akong motor ba ako taning baligya tayo niya kanang ang halin ba palit lagi nataan akong kabaw kay kabaw lagi ako baligya ng motor. Okay na ba kaya na mo palit ang motor? Pwede dili ko motor. Nga. Nga may kumaayo og magpilis na sa akong kabaw. Iso na to. Oh, Ganahan ni kag kuan day. oh may na Motor? ako maglakaw. Ganahan ni kag motor tayo maayo na yun. Kanindot. Kanindot pa lang kanang okay kayo mas may noon kanang imo na ni ko ang motor. Nay. Imo na ni ako na imong kabaw. Oo. Sa kabaw. Ako ra naon. Kaya mo Kaya na ko bata nga. Kuila, ako na pagkatay kakayan. sa motor. Oh, sa motor. Ah sige maayo pod kay ako nangandoy po ko nga makakabaw ko. Asa mo yung kabaw tayo? Mas maayo no na aga kay di yun ako ni po aglain eh. Mag-ilis na lang tayo. Imo na ni ko ang motor ako na imong kabaw. Ha? Oh, mo. Tay kana rin asa mo ni kabaw tay? Oo. Uy, kita rin manungay no? Ayaw yun. Oo. Sa motor kay ako ang kabaw. Eh makani nga kuan. Ilis ka. Ilis ka niya unsa kasulatan na. Gusto mo pud ka. Dugay ra pud ka nangandoy nga maka motor ka. Nya ako nangandoy buko nga makakabaw ko. Ilis man ato ang motor, kabaw. Oo. Ako na nimong kabaw. Di mo na to ang motor. Hindi mo anak ka na imong motor. Ha? Mo anak ka na. Mga anak. Oh. Oh, mga anak ko na eh. Basta na ka, ipabaksit na chicks. Mga anak na. Basta, pangkas sila nagbabay. Pero laki kanino yung pangkas. Di, kayo nakapanak. Sige niya. Karang yaw niya. Oo. Niya kanino mong kabaw. Mga anak ko din motor. Sino na mong anak og motor? Mga biyuda no ay anak na ni. Ayun nun. Padala yung yaw ya. Mga anak din motor yung kabaw. Di, swerte kay ko. Oo, siyempre. Naarap ako'y narambuhan ba sa una ba nga panahon ba nga wak ako makakabaw ba wak ako ka pag ani ba nga makailis sa kabaw og motor ba nagdamgo ko nga naka kuan ko og kabaw ako anya nanganak ko og motor sumateng matinuod kayo Oo, nga hay. mamaligya na lang og motor ani Oo. ayun brother dito langay kay Oo. napabera may lakaw na na Sige, sige. yawi na yawi Oo. kanang kabaw ari ani Oo. Tana, ma. Ilan na mga anak gawin? Anak ko'y kabaw. Ay, hindi na akong motor pa ya. Oo. Ngayon sila nga. Kung saan may nasuot sa imong una ating imo mong mas laki ba oh. Akong giilis ang kuwan. Kung motor sa kabaw kay mahal na kay gasolina. Tanaw mo. Ulit na sa buhang mo. Ngayon. Malong. Alex, bro. Dilo. Ruya lagi ako kay Gormon. Tapi siya kinakahidak pa nun. May nitay ka wala kas gasolina. Oo. Masakyan akong anak pa dong sa eskwelahan kay mahal na kay gasolina da. Na, gasolina na. Ay kag-uula nga bili ka atong motor ha. Okay, tabo kay dito tabo. Oh, ganahan ka kagkabaw ka. Kinayo na kabaw. Okay, kayo nya kay ba ka mag-drive? Ayos, bago. Karong eh. Patulog na biya tatay ni kay ba? Kasi nag-uula ka magibili ka. Kita sayon biya tanak nga mahal. Gasolina mo ni nga. Ismail, pag-iinit sa. Okay, wala ni gasolina di ba? Okay kay nak. Aper na ka nakasabot. Nakatulog ka sila ba? Ang tanong lang, eskwelahan tao. Kupti na. Ano na service na mo sa eskwelahan? Ha? Nga, kanang... Ay, paano nga iba ha? Imuhang baon di ay. Go, hindi na nakagod. Kung ano mo service mo, camping ka ha? Ini,
ilipat ko nimo sa unahan ba? Amping ka kay padara imong baw na. Pero bubot, mo bubot. Ang kana sa kayo, punta kwarta na. Tagaan kag daghang kwarta or ko. Mo sa kasang punta kwarta eh. Tagaan ka kwarta po na kay mga computer kana lang ha. Okay lang bubot. Salamat Pero sa na bubot. sama. Ay ya. Ay anak, kanang kuan ba? Oh, kore sa dito. Pero kay ato man kamo sakay sa eskwela dito. Ole ito ha. Ito. Ito na kay kampi ha. Nak! Boy, Boy. sanak nahabilin ni mong helmet, helmet. Badakpan unya ka na badakos dito sa nandong. Pagmin nito kay kasi badakpan niya kasi kurdir. Ay ya. Wala man yung reason at yung kabaw niya, may paw niya ni. Ana pag helmet sa mo helmet na niya. Abot mo dito sa unahan kanang ayaw paglabang nga kanang green ha, o green kapiste. Ayaw paglabang nga kanang puwa ha. I-green, labang din ha. Ay ya. Sige ha. Amping dayon kay badakpan niya ka ha, wala pa tayo lisensya. Ay ya. Bawo niya itong kabaw na wala pa na yung license.